everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulap sa hangin. Di na mayo, Julia. Maog yun. Pero, unsa may ako mahimo. Nga si Alejandro naman ang nagpabalik niya. Ay, maglagot gani ko. Hiluan man ako sila ba? Kung nga nung di man na mo buhaton. Ha? Puslan man nga naglabad ng atong uwan ng iyong panaw, nurse. Hiluin na. Pero Franco, tingali og ako gyo'y mapasanginlan. Dili ka mapasangin lang kundi nagamay kang pagkaon ni Alejandro. Husto ka. Kikapoy na ko ini mga tawhana. Pero, kinahanglang di ka magpaila nga may plano ka. Julia, kalma. Kini ang ibutang si muna-una. Kung mamatay ka ron si Alejandro, ikaw ang musapupo sa tanan niya katigyunan. Kung wa man siya last will at testament. Mauna. Legal kang asawa. Upay anak. Kamulang ro si Shin ang mga sapupo sa katigyunan ni Alejandro. Kung mamatay siya, magkita ta. Atong planohon ang sunod na tuglakan. Okay, sige. Kinahanglang mas secure ang daan ng inyong pasunod. Okay. Ugma magkita ta. Dili una na ko biyaan diri sa bay kay nagpahangin na sad si Alejandro uban kang Helena sa luyok. Wa na ba maglabaray mo Sir Alejandro? Uwa naman. Unsa man, gitugnaw ka? Uwa man. Salamat nga. Mibalik ka, Helena. Nagkinahilan kong trabaho, sir. Gawas pa. Gimingaw pod ko sa mga... Gimingaw ko sa bayis mga katapang. Ha? Nasugdan po na ba og basa ang diary ni Sala, sir? Uwa pa ko'y kaisog nga mo abli ni ini, Helena. Ingon sa dunay mo pugong nako kung ablihan ko ang diary. Hinuon. Mas maayo po tuod nga basahon nimo ang diary nga relax ka. Helena, may mo bang ituod ni mo kining akong wheelchair sa sud sa greenhouse? Oh, sir. Kung buhi pa si Silis, malipay unta siya ni ining greenhouse. Kay ang pagpanaluman gyud ang iyang gusto. Ano guna, no? Oh, Sir, mangutan ako. Kung panangit hatagan kagigayon sa Ginoo nga makahimo ka sa pag-usab sa dagan sa imong kinabuhi. Unsa may gusto nimong mahitabo? ang gusto ko nga wa unta mo abot sa akong kinabuhi si Julia. Unsa? Si Julia ang numero unong babag sa akong kalipay, Helena. Sir Alejandro? Pero, wa na ko'y mahimo pa. Asawa na nako siya, ug may anak na kami. Kinahanglan nga ako lang pasanon ang kaugalingon kong krus, Helena. Antoso na lang gidain nimo ang mga kasakitan sa sayop nga desisyon. Bugo ko nga nagpada sa iyang hulga nga ipakuha si Sien. Sir, Kung mingaw dito sa imong bahay, mahimo man nga anhigyapon ka matug. Nagpaabot lang nimo ang imong kwarto sa bahay sa mga katabang. nga nang dili mo ko
makatog. Ay, mura makaubabalaka kung malayo ko ni Sir Alejandro. Mura kong mahadlok ka doon ay daot ang buhaton si Ma'am Julia sa akong amahan, samtang wak ko. Unsa ka kung ako lang basahon karon ang diary ni Silis. Niara, akong ablihan ang unang pahina nining diary. Nia ang unang pahina. Dear Diary, tuig 2002 sa lungsod sa Villanueva, unang gabiin ako sabay sa mga Aldemer. Ug sa dihang isira ko na unta ang gate, miabot ang akong agahon nga lalaki, si Alejandro Aldemer. Ako ang unod sa unang pahina sa iyang diary. Silis, gano'ng wa magkumakahatag sa akong pagsabot nimo. Gano'ng ipasagdan taman ka. Ikaw gini akong kalipay, Celis. Ikaw ugwa na'y lain pa. Kung gibuwag man kita ni ining kalibutana, mag-abot ra kita sa langit. Gimingaw na kay ko nimo, Celis. Kulwa pa lang kumutuo sa uban nga tao. Kung ikaw pa lang unta ang akong gipili. Malipayon unta ko karon. Nabasa na ba ka ni Papa Alejandro ang diary ni Mama Celes? Ay, Ginoo. Tuguti nga makahibaw si Papa Alejandro. Nga iya kong anak ng Mama Celes, pinaagi sa diary. Mitutok na ko si Sir Alejandro. Nakita ko sa iyang mga mata ang kaguol. Ang iyang tinanawan ka na ko, nagpakiluoy. Ug midut kini sa akong kasing-kasing. Gusto ko siyang amaman, gusto ko siyang gakson. Apan nahibaw ko nga ang langit ug yuta dili gyud magkaabot. Busa, isulat ko na lang sa hangin ang akong gibati alang kang Sir Alejandro. Silis, labas pa kaayo sa akong panumduman ang tanan ni Antong Higayuna. Gusto kong mugakos nimo, apan dili mahimo. Kay nakatando na ko sa akong inahan nga pakaslan si Velma. Wa lang ko mahibaw. Ikaw ang akong gusto. Ikaw ang ipitik sa akong kasing-kasing, Silis. Ikaw. Oh, uy, hala, buntag na. Buntag na. Dili mahimo doon ay makakita na ako din Franco. Saka, kalma lang. Adto na ko.
mahibong na ang mga katabang, kundiin ko nakatuog. Okay. Sige, amping. Ay, kadito siya. Dito na ako, pe. I love you. I love you, Julia. I love you. Mujote na ka? Oh, kinahalang ako nang mapakaon si Sir Alejandro. Imo nang gisulob ang sinina ni Silly sa picture. Oh, ganahan ko masalub, ani good. Ang ngayon man sab ka, ana. Gwapa kayo ka. Salamat. Love you. Naanasad ka, ana, ha? Naibaw ko. Nagdamgo na lang ko nga maako ka. Pero pasagdi lang ko nga mo pagawas akong gibati para nimo Helena. Bisan di ko angay nimo. Kay Landos to na. Todd, naglukat na ba ako og lisensya para driving? Kamo di ka mo drive? Kamaoy. Tarakboy man ko sa una. Tudluan ko sa mong driver. Sakinan na lang ko ang nako. Kung doon na ako sakinan, ako na ka masuri bisan asa. Oh, sige. Pagpalit o niya, kaya makasakay ko. Uy, ang lovebirds na amang gets gate. Oh, manang. Ikaw ba manang magubay lagi kang iksin na? Ay, sorry, oy. Pero awa magudinhing atong ride na. Mao nga mangutana ko nimo Inday Helena kung unsay lutuon para ni Sir. Kasayon. Mangutan natin ni Sir. Masakaw na ko sa taas, ha? Wa di mauli si Ma'am Julia manang. Aywa. Bugnaw pa si Mods ito'y ang iyang kama. Oh, Hala, hala. nga, ni anak, Ni ana. diin ka ni makatog. Unsa man, ablihan ko ninyo o dili. Ablihan mamoy. Oh, unsa man mo? Nganong tutok man mo nako? Ay, wa madam oy. Kuan, mura magud og bag-o kang holbot sig daanan. Patuyang ng baba ni mo manang ha? Tibtiban ko niya na. Ha? Alakalain, masuko man day konsultihas tinuod. Diin man ka to siya makatug, no? Ayaw na lang nag kaya manang. Kibasig maabisa na yung kasawait at madam. Sir Alejandro, good morning. Helena, good morning. Ang diary. Nasa kilid siyang higdaanan. Unsa may gusto nimong pamahaw karon, sir? Bisag unsa, kanang ganahan sab nimo. Nabasa na nimo ang diary ni Sala, sir? Oo, pero dili ko makalahutay og basa. Unyang gabi na ako ni Tiwason. Good morning pa. Oh, shit. Ngano di ana masab ka ha? Shen, Gikan karon, ako nang atiman nimo. Busa, ikaw Helena. Tsope. Shen, unsa man kanang batasan mo? Kangilad ba ana? Di mo kukugunahan ni niya pa? Ay, diary? Ay! Ayaw nagkika pa! Aray ha? Ngano imo mag-ihapak ang akong kamot ha? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.